The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 8:37-39. Yet in all these things we are more than conquerors through him who loved us. For I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Isaiah 60:19-20. The sun shall no longer be your light by day, nor for brightness shall the moon give light to you. But the Lord will be to you an everlasting light, and your God your glory. Your sun shall no longer go down, nor shall your moon withdraw itself. For the Lord will be your everlasting light, and the days of your mourning shall be ended. Psalm 37:4-6. Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. Commit your way to the Lord. Trust also in him, and he shall bring it to pass. He shall bring forth your righteousness as the light, and your justice as the noonday. Proverbs 3:25-26. Do not be afraid of sudden terror, nor of trouble from the wicked when it comes. For the Lord will be your confidence, and will keep your foot from being caught. Before we start our Bible study, nining adlaw gikinahanglan ang atong naandan nga buluhaton sa di pa kita magatuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga atong isugid ang tanan atong mga sala nga nahimo nining adlaw. Kay kun dili nato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios kamahan, din mahimo lamang kini nga babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. We have to name, acknowledge, admit all the sins that we have committed today, aron dili kinamahimong pagbalda o pagbabag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, hagig tuman lamang sa mando sa Dios diya sa iyang pulong. 1 John 1:9, nagatugon ka natong mga magtotoo. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, ang imong buhaton maong pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas. Acts 16:31, nagamando. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, sa hilom magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa ngadlaw. Kaya mong ipadangat ka namo. Salamat o Diyos. Uban ni lamang kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong ni adlaw, aron kami makapadayon gayud sa paggamit sa dugang pang mga kamatuoran sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, ingon nga imong mga anak.
Pinagi lamang sa pagtudlo ka na mas balang Espiritu Santo nga kini among makabot ang among tumungog tuyo nga mao ang pagkabot gayod sa among espirituanong paghamtong. Musa nining adlaw uban ni kami pinagi sa pagtudlo ka na mas balang Espiritu Santo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan atong mga subscribers, atong mga igsuong Kristohanon. I hope anaa ka mo sa mayong panglawas o kita magapadayon. Okay? As usual, padayon kita sa atong spiritual momentum. Karong adlaw, doon na tayo bag-o na sab nga pagtulunan nga atong pagaduputan. For the next few weeks, ato kining tutukan, ato kining tukion ang bahin sa daghang mga porsyon niini sa doktrina. Okay? Giuluhan kini nato suma sa akong gi-anunsyo kagahapon nga. Doon natin bag-o nga pagtulunan and it is entitled Great Power Experiment. Okay? So, ako kining gihubad sa Binisaya nga ang pag-eksperimento sa dakong gahom. Okay? Sakto ba ng Binisaya? The Great Power Experiment. Okay. Now, as mga magtutuo ni Ginoong Hesukristo, mao man kini atong giduputan karon mabahin sa nagkalanay mga doktrina nga may kalabutan sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi. Now, una sa tanan, before we get into this doctrine, mangutana sa ako nimo. Okay? You see, I'm fond of asking questions. Mangutana una ko kanimo. What is an experiment? Unsa may pasabot kining pag-eksperimento? Well, sa English, ato lang ning hubaron sa English, ato nang i-define kung unsa kaning experiment. Well, an experiment is an operation undertaken for the purpose of discovering something unknown or of testing a principle, a supposition, or an effect. Okay? Buluhaton kini nga ang tuyo nini mao ang pagdiskubre something unknown nga wa nato masayri o ang pagsulay, pag-test sa usa ka prinsipyo, a supposition, or an effect. Okay? So, ang experiment, God, is a very important thing in our schooling. Diba? Sa atong pag-eskwela pa, kini manungdanon pag-ayo. This experiment is divided into lecture and laboratory. Gusto? Now, the doctrine we are starting to discuss, nagagamit usab og eksperimento but in doctrine. This is only clarified sa duha ka inunta power experiments. Ang una nini, gitawag kini og hypostatic union of the Lord Jesus Christ, o ang ikaduha, kanang church age, okay? The power experiment of the church age. Now, without making an experiment or making this clear, we would not be able to understand these doctrines, di ba? Maglisod ta. Again, ang eksperimento, inunta sa English, is the tangible result of a policy that it is true. Matinuod yun. Now, kung bahin sa dekreto sa Diyos, the divine decrees, God already knows everything that is going to happen in the history of man.
Mao ni gitawag nato og foreknowledge. So, kung kita mo ingon o great power experiment, we understand that ang Diyos nasayod totally everything that is going to happen. Okay? Now, sa diha nga usa ka magtutuo consistently and persistently nagatuon siya sa pulong sa Diyos, iyang masabtan ang mga prinsipyo luyo sa bisag unsang doktrina sama niining great power experiment. Gusto? Therefore, ang noun nga experiment kay noun man kini sa English grammar, nagkahulugan kini to bring about a desired result or purpose and the tangible results or policy. So, kinahanglan nga na kita'y eksperimento in order to make the doctrines very clear to us. Atong masabtan gyud, maklaro ba nato? You see, ang doktrina God, mahimo lamang kining tinuod, only becomes real sa diha nga kita magapadayon sa paghimo og eksperimento pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kining atong gibuhat, kini ang proseso nga diin kita nagahimo og eksperimento. Idumdumi, okay? Kabahin ni Ginoong Jesucristo kay mao man ni atong concentration. The Lord Jesus Christ in His hypostatic union experimented God's power. Iyang gi-eksperimentuhan nga mao hinungdan. His experimentation proved that the religious life, spiritual life ba, espiritual na itong pagkinabuhi, is very real, very true. Sabtag yun na. So by the way, sa di pagyuta mo padayon sibog sunahan, ato lang ning labason sa atong panumduman na sab na may tungod nining hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Unsay bot pasabot? Kining hypostatic union nagpasabot kini nga pagka talagsaon sa persona ni Ginoong Jesucristo kay siya lamang sa tibuok kalibutan, tibuok universo, siya lamang ang tao nga nanag-iya og duha ka kinaiya. The nature of man and the nature of God. 100% nature of man, 100% nature of God. Mao na'y nakapahimo niya nga unique person in the entire universe. Mao ka na ang pasabot sa hypostatic union. So mao na nga atong hinumduman nga si Ginoong Kristo sa iyang hypostatic union, may eksperimento siya sa gahom sa Dios. May hinungdan nga ang iyang experimentation nagaprobar gyud nga ang religious life, ang espirituhanong pagkinabuhi, tinuod, matuod gayod. Very real, very true. So, doctrine is real. Tungod kay si Ginoong Jesucristo, mi eksperimento og mi probar gayod niini to be when He was in this world sa iyang unang pag-anhi. It is first advent. Now, kini great power experiment, dakong gahom, kini nga pag-eksperimento sa bahin sa kinabuhi ni Ginoong Kristo nga hypostatic union, na probar gyud, na matud-an gyud. How? Tubag? Si Ginoong Kristo lagi mao'y mi-experience siya, mao'y mi sinati niini. He experienced it. Ang great power experiment, dili lang ni inunta supposition, bangagpas o pagdahom, dili. Sa dihagod nga kita mo eksperimento, unsabot pasabot, binisaya ang eksperimento, pagsuway. Suway-suway ba? Pagsuway, okay? Ang pag-eksperimento sa usa ka butang, nang hinahanglan kita gahom, power in the following. Bahin kini sa atong pagtuon karon. Power in the following: hypostatic union ni Ginoong Jesucristo og sa
katuigan sa simbahan in the church age. Now, ang gahom nga buot na ito pasabot is the means to have the power of the excuse me, power of the Holy Spirit, ang pulong sa Dios, ang gitawag nato gap, grace apparatus for perception, right pastor-teacher, privacy of the priesthood, logistical support, etc. Mao kini. This is the power that we mean, the means to have that power. Now, ang kadaugan ni Ginoong Jesucristo, resulta kadto sa iyang strategic victory. Okay? Tungod kay si Ginoong Jesucristo, nagmalampuson man gyud siya, kanang successful and a winner. Kitang mga magtutuo should execute our spiritual life in order to reach our tactical victory as believers. You see? Now, of course, kung bahin na nato ng mga magtutuo, we kanang gain that strategic victory when we kanang first decided. Niyatog yung higayon nga mihimo kitag paghukom o desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. That was our strategic victory. Now, karon nga, aniya naman kita sa nasuod sa katuigan sa simbahan o naa kita sa ikaduhang bahin sa protocol nga plano sa Dios, then we have to attain our tactical victory as believers. Di ba nina? Hinumdumi nga kitang mga magtutuo muatubang kang Ginoong Jesucristo atol niadtong judgment seat of Christ or bema seat. Dili ni paghukom kundi ang himo o pagtasal, evaluation time sa atong mga binuhatan samtang niata dinhi sa kalibutan. Now, unsa man gyud ang ending or end result ni ining gitawag nato great power experiment? Unsa man? Tubag, resurrection. Ang atong pagkabanhaw, ingon nga mga magtutuo. That is the terminus, pasabot sa terminus, kinutuban o sangkuan ni ining maong great power experiment. Si Ginoong Jesucristo ended with that power. Sabot? Now, sa atong bahin, in our case, ang atong terminus, kinutuban, is also our resurrection of the church. Pagkabanhaw sa simbahan, mo man nila ingan sa rapture. Now, diha sa Roma 1:4 kanayon kini, who through the Spirit of holiness was declared with power to be the Son of God by His resurrection from the dead, Jesus Christ our Lord. Now, let us remember nga ang Espiritu Santo wa mo tabang sa pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo. Wala. The Holy Spirit did not help our Lord Jesus Christ deity samtang dinhi pa siya ni atong kalibutan. The Holy Spirit only helped sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo. Samtang yun Now, Ephesians 1:19-20. Atong basahan ng verse 19 una. And His incomparably great power for us who believe. That power is like the working of His mighty strength. Verse 20. Which He exerted in Christ when He raised Him from the dead and seated Him at His right hand in the heavenly realms. So, how do we prove? Kita mga magtutuo ana nining maong gahom karon. How do we prove? Tubag,
by making an experiment. Kini nga itong gihimo nga pag-eksperimento. Experiment can be done by studying God's Word. Tungod kay it is proven to be true. Sabtag na. So, gibanduan kita nga itong tumanon ng espirituhanong panginabuhi by growing up spiritually. Ako nasang kutloon, 2 Peter 3:18. Kaya binimo, we cannot use anything we do not know. Basta, dili. Di man mahimo. Gamit ka sa kabutang, wani mo mahibaw eh. So, kita nga mga magtuto, we have the power. The 3 categories of power. Unsa man eh. Okay? Kamong mga suwat sa inyong mga notes, bahin ini, we have the 3 power. Categories of power. Una, God the Fathers. Ang gahom sa Dios nga Amahan. Kay unsa man ni? Unsa man gyud ning specific ni gyud? The portfolio of the invisible assets. Logistical grace. Divine assets. Mao ni nasod kini na langkob kini ning maong gahom sa Dios nga Amahan. Ikaduha, ang gahom sa Dios nga Anak ni Ginoong Jesucristo. O nga ikatulo, ang gahom sa Espiritu Santo. 3 powers. 3 categories of power. Now, ang samang gahom that the Lord Jesus Christ had in His hypostatic union, we now have it right now. Naibaw ka ba niya na? Nana, kanato ang maong gahom. Nara po na ni mo muto ka ba niya mo, dawat ka ba niya ng maong kamaturan. Basta, kanatong mga magtotoo. Just for us, believers, okay? Gahom sa Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos Espiritu Santo. Not all believers make use of the great power experiment. Di rabatanan. Only believers who are nagatuman kini sa plano sa Dios pinaagi sa spiritual life niya nga magtotoo. You see? Sila lang ang nagapahimulos ning great power experiment. Pagkat mga magtotoo nga mga negatibo, magyud sila panumbaling sa pagtuon, pagkaton sa pulo sa Dios din wala. They are not executing the protocol plan of God. Therefore, they are not making use of this great power experiment. O timan ikini nga atong gipangisutan. Now, ang atong Ginoong Hesukristo, nagmalampuson siya, nagmadinaugon siya in the strategic victory. Okay? A believer has reached his strategic victory at the point of salvation. Di palang dugay ako kanang patinaw kanimo nga kitang mga magtutuo niadtong higayon nga mituo kita kang Ginoong Jesucristo atong naangkon o nadaog ang gitawag og strategic victory. Now, doon na rabay laing victory nga nagahuat. Dili pud nimo na madawat, maangkon, makabot, kung dili ka mo tuman sa protokol nga plano sa Dios. Sa pagtuon siyang pulo nga dawadlaw o sa pagtubo diya sa grasya kay balaw kang Ginoong Jesucristo aron sa ingon niya. Mo na itong gitawag spiritual momentum. Aron imo makabot ang atong common goal as believers, which is spiritual maturity. So, a believer, therefore, has reached his strategic victory at the point of salvation. Kanang maong magtotoo nga nakaangkon sa strategic victory, nagaantubang karon o lain nga kadaugan nga iyang kabutunon, which is tactical victory. O kini, makabot lamang after kitang mga magtotoo nagmadinaugon sa pagtuman sa protokol nga plano sa Dios dinhi sa ikaduhang bahin.
in phase 2 of God's plan. Now, Romans 1:4 says, in the power of His resurrection, ang great power experiment sa atong Ginoong Jesucristo kini. Now, diha sa Episo 1:19-20, ato maning kanunay gikutlo. Mao kana ang great power experiment sa katuigan sa simbahan. Now, di ba ni katong divine omnipotence of the Godhead, God the Father's power, God the Son's power, and God the Holy Spirit's power. Kining maong mga gahom atong gipangisgutan bring about the desired result of our spiritual life. Excuse me. Now, gikinahanglan nga kita magatuon. Mao bitaw nang atong gitunan sa miaging pipilang mga semana, gitunan nato ang kanang God's attributes, ang mga kinaiya sa Dios, napulo nga kinaiya, atong gitunan o gikinahanglan nga tunan in order that we will know who and what God is, ang iyang gahom o ang iyang plano. Mao bitaw ni akong gihatagan og emphasia nga kuno kay pagtuon sa pulong sa Dios. Unsa man kamatuoran nga nasa imong kalag? Wala. Isi? Ingon na ito nagkabhang lang. Bakante. Why sod? Isi? We have to study God's attributes. Aron makailag kinsa o unsa gyud ang Dios. Unsa ang iyang gahom o ang iyang plano. Now, it was God, the Holy Spirit's power that raised our Lord Jesus Christ atol sa iyang pagkabanhaw. Ang Espiritu Santo Episo 3:20-21, we can ask kanang in the power of God. You see? Sa gahom sa Dios. Ug ang susamang gahom sa Espiritu Santo available to every believer. Gahuwat lang na. You see? Kay every believer's sword or weapon to use, batok ni Satanas o sa iyang mga demonyo, mao ang pulong sa Dios, metabolized nga pulong sa Dios, gigaling na sa atong kalag. Mao bitaw nga, subo gyud tan-awon karong panahon na that so many believers are ignorant of the truth. Tungod kay sila negatibo ang ilang pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Negatibo man. So, again, it's a matter of choice. Naraman si mong pagpili lagi. Doon may kadtong atong gipag-isgutan nga spiritual self-esteem, spiritual autonomy, spiritual maturity. The area of spiritual adulthood. Kini. So, kung sa ka magtotoo nga nagatuman siya sa iyong spirituhanong kinabuhi, sulod sa operational divine sphere is a winner. Akong gibalik na po ni. Mao ni ang pagi nga ikaw magmadinaugon sa mong kristuhanong pagkinabuhi. Dili og dili kita magmadinaugon sa atong spirituhanong pagkinabuhi kung kita negatibo, way gana, way panahon nga ikagahin, way pagpanumbaling sa pagpatubo sa atong kalag. Nothing is going to happen. Your spiritual life is going nowhere. Wala yun. Mas panahon nga ating sudya na, sabi na sa rapture time, na mubanos man lagi ang evaluation time nga gitawag og bema seat, judgment seat of Christ. Then ang Dios mo himo og pagtasal sa atong mga nabuhat din hining kalibutan na. Apan lagi ako na pong usbon sa pag-ingon, it's a matter of choice. Narani mo. Okay? Now,
Ninomdong ka ba niya itong categories of momentum testing? Ato po ning gihatagan og ingon ta memory aid, Operation OPCHA HDP. Na? Kinomdong ka? OPCHA HDP. Kategorya kinis momentum testing. Odds in nature, people, thought, system, arrogance, hatred, disaster, prosperity. Namo ni kinahanglan nga atong timan-an gyud kini mga butanga. Now, sa pagpadayon niini, diha kang Kristo. Mao ni, of course, ako ning tutukan ha. Mao kini ang na-appeal sa great power experiment ni Ginoong Jesucristo. Okay? Pabinaw. In Christ's virgin conception, yung birhen nga pagkahimugso. In Christ, virgin birth. Katong conception, pagpanangkon, of course. In Christ, virgin birth. Yung birhen nga pagkahimugso. Now, sunod. In Christ, life on earth. Pilang tuig siya na kinabuhi ng kalibutan. Katluang tulo ka katuigan, 33 years. In Christ, spiritual death on the cross. Spirituanong kamatayon niya dito sa cross. Nga mauto ang nakahatag ka na ito kaluwasan. Niya sunod, in Christ, resurrection. Niyang pagkabanhaw. Sunod, in Christ, ascension. Niyang pagsaka sa langit. O ang katapusan, in Christ session. Ang paglingkod na kang Ginoong Jesucristo sa tuong kamot samahan. Now, ang pagpuyo ni Ginoong Jesucristo ning kalibutan na, his earthly life, was full of truth, puno sa kamaturan. In fact, he was the truth. Okay? Diya sa Lucas 2:51 at 52. Gaingon ka na nga, he grew in wisdom and stature, physically in favor with God and men. Now, ang pagka-omnipotente sa Diyos nga Espiritu Santo, sustained mo ay nagapalahutay, I think that's the right Visayan word, sustained, nakapalahutay sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo samtang siya nagsinati sa iyang kasakitan, his passion. You see? And God, the Holy Spirit, was the one who sustained his humanity. Now, by the way, si Ginoong Jesucristo, doon lang siya mga titulo. Okay? He had 3 royal titles. Ang atong Ginoong Jesucristo na nag-iya, una niyang royal title is the Son of God, anak sa Diyos. Muna una niya nga harianong titulo. Ikaduha, nga harianong titulo ni Ginoong Jesucristo mo tong Son of David, anak ni David. Ug ang ikatulo, nga harianong titulo ni Ginoong Jesucristo, mao ang hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo, King of Kings and Lord of Lords. Mao kining ikatulo nga royal title mo'y nakapa kanang angkon ni Ginoong Jesucristo sa tactical victory. Okay? Tactical victory. Now, diha sa versikulo 16 sa Juan 14. Okay? Kung sa gisulti diha. Verse 16 says, and I will pray the Father, and He will give you another helper, that He may abide with you forever. Verse 17, the Spirit of truth,
Kinsa man ni? God the Holy Spirit. The Spirit of truth whom the world cannot receive because it never sees him nor knows him, but you know him, for he dwells with you and will be in you. Now, kung hari si Ginoong Kristo, no, misakin sagod nga hari, na maging siya mga unsa, mga sumusunod o mga subjects, right? Now, asa man ang gingharian ni Ginoong Kristo? Hay man. Ibaw kag hay. Nangutaan na nasan ko. Where is our Lord Jesus Christ's kingdom? Ako nalay tubag. In every believer. Sa matang magtotoo. Sabtag na. Kay, kung mahisgo ganit tao, gingharian sa Diyos, kini nagpasabot og matag magtotoo. Every believer. Apan kon mahisgo ta kingdom of heaven, ang buot pasabot niya na eternal state. Ang kahimtang na nato dito sa eternidad. Sabot? Now, ang gahom sa Diyos, anaa diha sa atong pagtuman sa plano sa Diyos. Sabtag na, okay? God's power is in our execution of God's plan. It is God's power that enables us to make use of God's plan. You see? Di ta makapahimulo sa plano sa Diyos kung way gahom sa Diyos. Okay, where is our Lord Jesus Christ's power? Asa man, haiman, ang gahom ni Ginoong Kristo. While He walked on this earth, He, at the same time, was holding the universe. He was controlling the world. Just imagine that. Samtang siya nagalakaw, unsa, tuman sa kabubuton siyang amahan, langit nung amahan. At the same time, nagagunit siya nining universo, nagakontrolar nining kalibutan. Now, doon ka ba sa John 1:3? All things come into being through Him. Pinagi kang Ginoong Kristo. Diapod sa Colosas 1:16-17, for by Him all things were created. Now, mao kini ang great power experiment nga atong gitutukan. Great power experiment of the hypostatic union ni Ginoong Kristo o nga ikaduha, the great power experiment of the church age. Now, kining maong gahom, God's omnipotence, bahin kini sa kanang pagsangkap sa Dios alang sa matag magtotoo. So believers can now use this power, but it needs the believer's decision. Decision. Numno ka. So, nanginahanglan kini sa desisyon sa magtotoo to decide whether he wishes to be a winner or a loser. Kanunay yun na ito ning gi-emphasiya. Kining bahin sa pagkamananaog o pagkapildiro. Ang atong Ginoong Jesucristo migamit ni ining maong gahom samtang dinhi siya nagalakaw pa ni ining atong kalibutan. Pinagi sa iyang pagpuyo dito sa sulod sa iyang dapit nga may gahom sa Dios. Nga gitawag og prototype divine dynasty. Kaya ang iyang Ginoong Jesucristo nga dynasty prototype. Ang atuwa karon sa church age is operational. Ug kadtong iyang pagpuyo dito sa prototype divine sphere made him a winner. Strategic victory. Now, it was the Lord Jesus Christ who originally used
ni ining great power experiment. O kini, napamatudan, it was proven to work. Ning salir gyud. Busa kita mga magtotoo, kung kita magapuyo diha sa operational divine dynasty, kining maong, paminaw, kining maong gahom, the great power experiment will definitely work. Sabtag yun na, fellow believer. Kung dili ka magapuyo lagi diha sa operational divine dynasty, nga mao magyud na ang tukma nimong dapit nga puloy-anan, samtang niya ka pa nining kalibutan na din. Huwag matabo. Maingon gyud ka nga, doctrine does not work. It does not work. It will not definitely work kung wa ka magapuyo lagi diha sa imong dapit nga puloy-anan mo operational divine dynasty. Kaya naman diha ang great power experiment. You see? Ang usa ka tawo nga mutuo kang Ginoong Kristo nga iyang maluluwas, automatically becomes a new species. Bagong binuhat. A new creature. Wa ba yata maghimo-himo niya, magama nining mga prinsipyo, iya kini sa Dios. Na ni mo mudawat ka ba niya na wadi? It's a matter of choice again. So, labihan yun pagka inuntay it is tragic. Nga labihas ka daghang mga magtuto ato mga igsuon. Wa gyud masayod ni maong gahom. Wa. They don't have any clue. They don't have any knowledge whatsoever. They do not know this power. They do not know that this power has to be decided. Decision to use this power. Ikatulo, do not know how to permanently use this power. Tulo ni ka mga dagko kayong mga resulta. I mean, di ka resulta, ang cause ba, ang hinungdan. Tragic. Trahedya yun. Una-unaon, nalabias kadaghan sa itong mga igso, mga magtuto. Magtuto sa langit. Luwas. Apan wag yun siya lamang may tungod din yung mong gahom. Wag yun. They don't have any clue lagi. Kaya nga naman, negatibo man. Maorag yun eh. Magbong ramang yun niya na. Mag negatibo gani ka. Wag gani ka gana. Wag kay panumbaling. Wag kay ikagahin nga panahon sa pagtuon sa pulo sa Diyos kay nagtuman magyuga sa mga detalyes kinabuhi. Wrong priorities. No niya. No na. Resulta ra ka sa imong desisyon. No tayo mahimo niya na. John 1:3. All things came into being through him. Kang Ginoong Kristo. Colossians 1:16-17, because through him all things were created. Samtang si Ginoong Kristo nagasinati sa iyang kanang pag-antos, ang iyang passion at the cross, nagagunit siya ni ining universo. Ang iyang pagka-Diyos may nagagunit, dili iyang pagkatao. Sabtag yun na. Ang mga milagro nga gibuhat sa itong Ginoong Kristo were done through His deity. Itong kanang pinagi sa iyang pagka-Diyos. Question. What is omnipotence of God? Ano sa may buta-sabot ni omnipotence? Well, kini nagkahulugan og omnipotence of the Godhead. Sa Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo. Ang pulong kong omni, this is a Latin word. Omni means all. Ang tanan. Ang potens, kini na kulag gahom. You see? Omnipotence. So, ang Godhead, ang tulo, ang mga sakop sa balang Trinidad, the Godhead, mo na sa in English,
is all-powerful. Ang plano sa Diyos, hingpit. God's plan is perfect. Everything that happens in life is perfect. God is infinite and eternal. He exists eternally in 3 persons. Each person, ang matag usa ka persona, has exactly the same power and omnipotence. So, sama ra yun. Pangutana. I don't know, nakadungog ka ba nining pangutana sa una? Na pangutana. Makabuhat ba kuno ang Dios o labihas kadako nga bato? Nga na ni boulder? Can God make or create a boulder that He cannot carry? Yan mo ng mga pangutana. Kaya yung pangutana is wrong. Sa'yo. Binuang lang yun. Kaya naman, ang premise lang yun mismo ni is already wrong. Sa'yo. This question is in line with Satan's question. Natukma gis hunang-hunang Satanas. Can you turn this stone into bread? Di ba mo na pagtintal ni Satanas sa atong Ginoong Kristo? Mahimo ba nimong kanang pan kining mong bato? No. God's omnipotence, ang iyang pagkamakagahom, dili ni nimo mabuwag gikan sa iyang holiness. Na unsa may nagalangkob na iyang holiness, ang iyang pagkabalaan, ang hustisya, ang pagkamatarong, o ang gugma. Mao ni tulo nga nagalangkob sa iyang holiness. I will repeat. God's omnipotence cannot be separated from His holiness, which is composed of His justice, righteousness, and love. Excuse me. Now, si Satanas, okay, tabok tang Satanas, mitintal sa itong Ginoong Kristo sa kanang inunta to detour our Lord gikan sa gahom sa iyang Diyos ng Amahan, plano sa iyang Diyos ng Amahan for Him. In pasabot, Satan tempted our Lord to detour our Lord from God the Father's plan for Him. Okay? Kaya ang Diyos ng Amahan na may plano alang kang Ginoong Kristo. Gusto ni Satanas nga maditor, matipas na. Today, ang gahom sa Diyos available to every believer. Di ba na grasya? Available. Na naghuwat lang. Kining maong gahom naghuwat. This is grace. Osta? God's absolute grace. Unsa may nagalangkob o nag-aapil nining maong gahom kadaghan taong gisangkam sa Diyos ka na to. All of God's spiritual assets na pay kanang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa atong suliran. God's 10 problem-solving devices na pay gitawag o gap, grace apparatus for perception. Mga kagamitan ba? Kasangkapan ba? Nga mo na gitawag o gap, grace apparatus for perception, aron kita makasabot. You see, mga kasangkapan kining kanang hatag sa Dios kanato aron sa atong pagsabot, gap. Okay, sa man yung pagsabot og wa ni dili ka makasabot. Appeal na niini ang pastor teacher nga nagatudlo sa kamaturan from the original languages. Unsa pa? Napay kanang schoolroom, but pasabot ang dapit nga gihimuan sa maong Bible study. You see? Unsa pa? Ang Diyos Espiritu Santo nga moral mga magtutudlos kamaturan. Appeal nini. All of this. Gap. Sunod. Ang ECS.
edification complex of the soul, ang dakbalay sa atong kalag. Ato naman po ning gilakbitan ma. Sunod, ang operational divine dynasphere. Mao ni kini nga akong ipangisgutan. These are God's spiritual assets. Alang ka natong mga magtotoo. Ngayon sa pa, napay tulo ka spiritual skills. Spirituhanong kahanas. Sa pa, napay rebound. Etc. etc. Faith rest drill. All of these things na-appeal ni sa spiritual assets nga gisangkap sa Dios kanato. Unsa pa man ang imong kanang kinahanglan nun? Now, okay, dahil na siyang pangutanan na kon imo, ha? Kadus aman mo sugod kining maong great power experiment. Be, ganun sa man. Ato ragong reviewhon to ni mga dispensations, mga ingnon ta katuigan, okay? Katuigan, okay. Maula na itong paghuban ni Visayan. Ang una ni nga dispensation gitawag og theocentric. Theo means God. Centric means may imong gitutukan. So amo ni una sa first dispensation, theocentric. Ang buot pasabot nining theocentric is God-centered. Okay? Ikaduha, gitawag og Christocentric. The Lord Jesus Christ is our center. The Lord Jesus Christ-centered dispensation. Ang ikatulo, the final destiny, gitawag og eschatological. Now, ubos ni ining theocentric, naapil katong age of the Gentiles, katuigan sa mga hintil. Ikaduha, katuigan sa Israel. Katuigan sa mga Hudyo. Now, mauntoy theocentric. Kamo nga take note ni ini, mahimog inyong kopyaon sa inyo bang iPad, siya ba sa imong notebook. Okay. Now, adto ta karon ubos sa Christocentric. Under Christocentric, morning hypostatic union of the Lord Jesus Christ and hypostatic union of the church age. Under Christocentric. No, correction, not hypostatic union of the church age. Ang bot pasabot, tulo manguni ka Christocentric hypostatic union ni Ginoong Kristo o ang church age. Now, okay. Human nini church age, okay? Mao ang tribulation. Of course, human sa rapture, mubanos na ang tribulation, 7 literal years, unya, human sa tribulation, human sa 7 literal years, mao na ang millennium, 1,000 literal years of our Lord Jesus Christ reign ni ining kalibutan na. Okay? So, ato lang ang gilakbitan. Okay. Balik ta sa great power experiment. Akong ipangutanan ni mo di padugay. Kanus aman magsugod kining maong great power experiment. Okay? Tubag? It started during our Lord's virgin birth and ended at His resurrection. Okay? Dito magsugod. Atol sa kanang birhin nga pagkatao o pagkahimugso sa atong Ginoong Kristo o matuman o mahuman sa iyang pagkabanhaw. Now, by the way, as a review also, how many Gospels are there in the New Testament? There are 4, right? The Gospels in the New Testament, Matthew, Mark, Luke, and John. Now, yes, Matthew
Ang atong Ginoong Jesucristo misugod sa iyang ministry. Particularly diya sa chapter 5 nga mao kadtong Sermon on the Mount. Basta? Okay. Akong balikon sa paghatag kanimo og empasiya nining butanga nga ang gahom sa Dios naghuwat, nagapaabot lang to every believer. God's power is available 24/7. Grasya ka na, oy. Di ba nimo nakita nga grasya ka na? Ang pagka-omnipotente sa Dios, ang iyang makagagahom sa katanan, nagpaabot. Pangutanan na pod, pangutanan sa kunimo. Have you already experienced God's power? Imo na bagyong nasinati? Uwa pa. Now, of course, di magkakasinati ninig, wa kay pagtubo. You see? Now, we should know all these things. Unsaon? Unsaon man imo pagkakaton ni ining mga butanga? By studying God's Word. Pinagi ni atong gibuhat adlaw-adlaw. Wa ko'y kanang bahala ka na o pulaan ka na o unsa muragilahayan ka na. I don't know. That's between you and God. Basta kay we should know all these things nga itong isgutan kining great power experiment, gahom sa Dios nga available to every believer. Naran nimo. Mupahimos ka ba niya na o dili? Inom dumi. There is no substitute to taking in Bible doctrine, the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Because studying God's Word is second to none. Ayaw nakalimti. Kining maong gahom, gihatag sa Dios kanato at this time between the apostatic union and the church age. Niya man ta karon sa church age. Since we are here in the post-canon period of otherwise called church age, post-canon period, nahuman na ang Biblia. You see? Atong panahon pa nilang Moises, Abraham, sa David, kuhan pa to? Anti-canon period. But pasabot nga, wala pa ang kanang canon period, wala pa. So, since we're here in the post-canon period, church age, we are enjoying this power. Kana kung nagpahimos ka. Ang mga magtutuo dito sa daang pagigsaad, na luwas magato sila, pinagilay ng pagtutok ngadto sa cross, forward, looking forward. Apan kita, nga mga New Testament believers, we were saved by looking backward to the cross. Sabot? Samtang si Ginoong Jesucristo dinhin ining kalibutan na, iyang gigamit ang iyang prototype divine dance. Ang pasabot, dito siya magapuyo. You see? We believers in the church age are now supposed to use our operational divine danosphere. Supposed to use. Ang pandi malagitanan mo gamit nini kay namantay kabubuton. So, ang ministry sa atong Ginoong Jesucristo, gibahin kinis duha. Matthew 5, Sermon on the Mount, He presented Himself as the Messiah. Mao kato ang unod niya itong sermon dito sa bungtod. Ikaduha, He presented Himself as the Prince Ruler of the Church. Prinsipe nga Pangulo sa simbahan. He first pronounced and presented about the mystery doctrine. Kini atong ipangtunan. Mystery doctrines kini. John 14:17. Si Ginoong Jesucristo mi presentar sa iyang credential ingon nga Mesiyas. Apan
Gidawat ba siya by his own people? No. He instead was rejected by the Jews, his own people. Ato ni padayon ugma. Di nila una kita kutob, karon adlaw, naot nga ikaw, magasunod gayud, magasubay gayud nining atong pagtuon. The great power experiment, magampo ta. Balaan na mo nga Dios, salamat. Sa among nakatunan, gikan sa imong mga pulong, bahin nining among pagtuon sa great power experiment. Tudloy pa kami dugang mo Diyos. Nada kami pagbalik ugma. Nining dapita aron kami magkapadayon sa pagsibog sa unahan. Ingon nga imong mga anak. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.